usa ka tawo nga taas kaayo og panglantaw. Kung taas kaayo kag giluparan, taas pud kayo kag kahagbungan. Mao na kung ikaw kung naa ka sa posisyon nga perting pagkayahaya, ayaw gyud pang lockdown sa imong isig katawo. Kay ang karma dili magsaba. Mga bulhog na inyong mata. Kung ikaw nakalitan ka sa imong pagkadato, animala ka, halalam yan ang kwarta. Ang importante diri sa kalibutan nga maayo ka og binuhatan. Mag-unsa man imong kadato kung ang imuhang batasan dili makaon og iro. Mao ni ang naa nato nga ang batasan may pinaka-importante sa tanan. Mag-unsa man imong kwarta, itom pa kayo kagbugan, bati pa kag batasan, dili pa ka madulag mga tao, animala ka. Muna kung ikaw, samtang buhi pa kaning kalibutana, magmatngon og magbuhat yung kag maayo. Kay ang maayo magpabilin sa mga katawhan nga dili kakalimtan.